Kinayon sa mga Kaya tingin o sa kinino. Ganun, bini. Ganun man. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Gita. Magsugod na kita no, kaya nag-video na si Tipling. Dali. WhatsApp. Will you please repeat it? Okay, sab. 1, 2, 3, go. WhatsApp. Hi guys. Oh, karon guys, udlaan mo na mo guys unsay na yung mga parts sa lawas. No? Okay, pag-ubo kay para maklaro ang among abs. Time abs. Buo makaligo-ligo eh. Dali. Hambol. Ana. Na, sinong matabang dito? Sa isog. Maligo. Ano? Lalaban ka pa? Ay, dali na. Tanaw sa kamera. Tanaw sa kamera. Sama. Dali. Ansa man eh? Dali. Ansa na eh? Buhok. Teka. Ayaw, pilang tutoy ha! Kini, isa mo. Alas man ang bunga nga mo, ha? Lagi na. Oh, kini, ansa man eh? Kilay. Kini, ansa man na? Kane? Oh, kana sulod. Kana ba? Kini. Sulod. Mata. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayaw nga pilang tutoy ha! Kini, ansa man eh? Nose. Flat o long? May mo ko. Kini, ansa man na? Kana. Salon? Oh, sulod. Sa man na sulod. Dila, unsa pa? Nipon. Sinasaludohan kita. Hey! Right, na bata. Kini, unsa man eh? Kini, unsa man eh? Kamot? Oh, Pila ka buhok na? Siya pa daw? duha. 2 ka kamot. Oo, tama gid yun. Tama kayo. Ako naman eh. Kining... Isa. Kining... Tingnan, unsa kay nino? Ay, ama. Agay. Ay, unsa kay taga lagay no? Ay, unsa lagay no para dai na. Oh, totoy dali. So, dek sa podilix, unsa Hindi ba? Dali na ba? Gara oy. Dali na. Balik lapon. Ay, kinay, unsa man eh? Kinay, dali, unsa man dali? Kili. Dali. Dilog kay para makablo sila. Laksan guys. Liraksa guys. Kaya katawa, gilok kay guys. Gilok kayo. Alas man ang bunga nga mo, ha? Yan, tindog na. Sa pupuno ko nito to. Unsa man eh? Kinay, unsa man eh? Tiil. Limpyo hugaw. Lipyo. Limpyo na lang. Unsa man eh? Kinay, unsa man eh? Lubot. Kana, lubot. Kinay, unsa man eh? Unsa to ba? Unsa kito? Answer na yun. Unsa ba? Utin. Ha? Utin. Then, dako gamay. Pisot tuli. Pisot. Sana all. Unsa gusto mo chocolate? Hamburger. Hamburger gyapon. Hamburger. Unsa gusto nimo na Chocolate. kuan? Sudan. Chocolate ra. Chocolate ra? Unsa na chocolate? Katungguan. Katawa ako nitawat sa balon. Gago! Ano to? Jawat sa balo. Kaon. Tumbing-bing. Oh. Gusto na si Bingbing, anak ni Sneaky. Ay guys, yan din. Salamat sa iyong pagtanaw guys. Bye guys. Yan din. Bye. Ayan, salamat sa pagtanaw guys. Dali guys. Salamat sa pagtanaw guys. Bye-bye. Eh, dula para mukan sila. Subscribe po ba doon? Dula. Salamat guys sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Subscribe Papadlong TV guys. Ayaw ba? Din. Kalitok. Subscribe. Yo. Ano?
Subscribe. Kanang pagi. Hindi. Awak kay, wala kay kon chocolate ron. Akan Diba? Dito yun. Subscribe mo guys. subscribe guys. Daro nga, di ya kalitok. Wala kay chocolate ron. Kaya ilagay dula. Subscribe. Dali ba araw. Wala gid. Subscribe mo guys. Subscribe. Daro nga, di kalitok. Wala kay chocolate. Wala kay chocolate. Sige na. Sige dai. Sub. Subscribe. Oh, subscribe. Oh, Gila ka daw. subscribe. Okay, bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.